Mga igsoon ni Kristo, kung mopalit ganita og mga sakyanan or bisan gani og cellphone na ay gitawag og all-in. Buti pasabot ni ana nga inigkuha nimo sa mao nga item, kompleto na siya. Naana siya ay lisensya, naana siya ay mga papilis, naana tanan all-in. Kini nga itong Ebanghelyo karon murag sama-sama ni ana. Kini pahigugma nato sa Ginoo all in. Mo na giingon din ni Jesus sa diha nga sa katawo nang utana kaniya magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Unsa itubag ni Jesus? Ang labing dakong sugo sa Ginoo mao ang gugma nga all in. Buti pasabot ni ana kumpleto og tibuok 100%. Higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong kalag, tibuok mong hunahuna, tibuok mong kusog. Mao ni siya ang atoang gibasihan diya sa pagigugma sa Ginoo. Dili lamang kay sama sa gibuhat sa uban nga mga religion, ingon sila nga i-express nimo ang gugma nimo ngadto sa Ginoo diha sa Old Testament, diha sa pag-ingon nga ihatag nimo ngadto sa Ginoo 10%. 10% lang. Ang giingon dinhi 100%. Tibuok. Umo kini ato ang gibasihan kay matud pa sa Ginoong Jesucristo mauni ang pinaka importante nga sugo kaning gugma nga all in. Kanang gugma nga without hesitation tungod kay ang tuburan magud sa tuang gugma diin kita miambit niini mao man ang atong Ginoo unya ang iyang gugma kanato unconditional man. Yang gugma kanato walay makatupong, walay paglubad. Mao man gani nga panahon sa kasal naa nang singsing nga isulob sa usag-usa. Ang singsing nagsimbolo kana gugma nga walay katapusan, mao nga lingi na siya. Unya kinahanglan ang singsing dili po na mulubad kay walay paglubad. Ang singsing dili po na mabugto kay gugma nga walay pagkabugto. Unya kanang mao nga gugma ihatag na sa usag-usa. Dili kay ang lalaki siya ra po'y musulob sa iyang singsing, dili. Ang lalaki musulob sa singsing ngadto sa iyang kapikas. Ingon man usab sa iyang kapikas ngadto niya. Mao nang klasiya sa gugma ang i-share nato sa usag-usa. All in. Unya unsa may ilhanan nga kumpleto ang imong gugma sa Ginoo, ana ay duha. Una nga ilhanan nga kumpleto usab ang imong pagsalig. So migsalig ka pag-ayo sa Ginoo. Tungod ni ana nga gugma nimo ngadto sa Ginoo, imong gihatag ang imong pagsalig ngadto kaniya. So wala nimo gisalig ang imong kaugalingon diha lamang sa mga butang nga gitanyag sa kalibutan. Kay kung ang imuhang gugma naa sa mga butang nga gitanyag sa kalibutan, wala sa Ginoo, mo na nga naara ka diha kutob. Nahimo kang hakog sa imuhang bahandi. Kay naama dito imuhang gugma. Kay sa laing pagbasa nag-ingon man na kung asa gani dito ang imuhang gibahandi, tuwa po dito ang imuhang kasing-kasing. Kung gibahandi nimo pag-ayo ang mga butang sa kalibutan, tuwa po ka dito ang imuhang gugma. Pero kung ang imong gugma naa sa Ginoo, ang Ginoo mo imuhang bahandi. Mo na nga kumpleto pod ang imong pagsalig sa Ginoo. Andam ka nga mobuhi kung unsay gihuptan nimo nga possessions. After all, wala man diha nagasalig ang imong kinabuhi ug wala man po diha nagasukad ang imong gugma. Muna sayo na nimo ang pagbuhi, mahimo kang manggihatagon. So kung nahigugma day ka sa Ginoo, manggihatagon ka nga pagkatao. Kay wala kay gikahadlukan
mawala o mahurot man kanimo ang tanan, napay Ginoo, dili siya mahurot. Unang dako kay pagsalig, no? Ngadto sa Ginoo, so sa katawo nga nahigugma sa Ginoo. Ikaduha, kung aduna kay pahigugma sa Ginoo, nagdilaab ka. Nagdilaab ang imuha nga kasing-kasing. Diha sa pagpangalagad, diha sa pagsilbi sa uban. Kay mo man gingon ni Jesus, kung unsa ang imo gibuhat sa pinakaubos sa ko mga igsuon, mo ni mo gibuhat ngari kanako. So kung naa kay gugma sa Ginoo nga all in, nagdilaab ang imo kasing-kasing sa pagsilbi, sa pagpangalagad sa uban. So muna si mga simptomas, no? Simptomas nga aduna tay gugma sa Ginoo, nga una tibuok ang atong pagsalig kaniya, o ikaduha andam ta sa kanunay sa pagserbisyo kay naa diha ang atuang kalipay.